Patay ang nagmaneho sa usa ka motorsiklo nga midasmag sa usa ka ambulansya. Biktima sa pagkahulpa sa yuta daplin sa sapa, nangayo og relocation sa City Hall. City Hall nang hinaot nga di na laslasan sa konseho ang 18.5 billion pesos nga proposed budget sa dakbayan sa Sugbo. Gipangayong nga budget sa Kapitolyo sunod tuig, misaka og 15%. Kapulisan mudagot sa mga abogado aron sa pagpangayo og tabang kung unsay kaso nga ipasaka sa usa ka tawo nga makikhilawas sa usa ka hayop. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes, petsa 17 sa buwan sa Oktubre. Tuig 2014, ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog sama ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Girekomendar sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council ngadto sa buhatan sa REDS kung reduce danger zones nga di na pabalikan og tukod ang dapit sa Sitio Santa Cruz, Barangay Sambag 1 tungod sa kakuyaw sa dapit. Nasayran nga human sa uwan kagahapon Glenn, kalit nga mihulpa ang dapit diin natumpag ang usa ka kapilya ug duha ka panimay. Wa hinoy na unsa atol sa hitabo. Leslie Camnada Vistil, Sugin Limi. Nahimutang sa danger zone ang natumpag ng mga panimay ug kapilya nga naadaplin sa sapa kagahapon sa buntag, kini matud pa ni Cebu City Disaster Executive Director Simeon Romarate. Iyang irekomendar sa buhatan sa REDS kung reduced danger zones ug probe nga bisitahon ang maong lugar ug ma-assess ang sitwasyon sa dapit. Recommendation ani is strongly recommended gini siya nga atog yung i-implement ang 3-meter easement, no? Labi pa ni na amo kitay picture dili nga gipakita gitanaw nato nagtungtong na siya naamog siya ngilit sa sapa. So karon nanatay president ba nanatay basihanan nga peligro gid ay nahulpak man gyud ang kapilya unya gibira ang scientist nga luyo sa kapilya. So giklaro sab niini nga ang nahitabo sa dapit kagahapon di landslide kundi nahulpa lang ang riprap tungod sa pagbunok sa uwan. Do wala ni ingong flash flood, nag-landslide, wala, nihulpa ang riprap. O, gumikan sa kusog na uwan yesterday, from dawn to afternoon man to, di ba? So, siyempre, may lang gani kay maura na siya ang atong kuwan kagahapon. Nipadayag og kaandam ang mga residente sa dapit nga mubaklas ilang mga panimay kung ugaling papahawaon sila basta lang sab nga dunay relocation site nga ihatag ang kagamhanan sa dakbay sa Sugbo. Duna say uban nga magpabayad kay titulado ang ilang yuta sama ni Ireneo Habak. Kung tango naman ko titulo ani. Naam ni titulo. Di ko bayran ni kumsog to eh. Manamo bag asa ninyo ibutang basta kay safety lang mi okay ra. Padayon karon ang pagmonitor sa buhatan sa City Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga landslide-prone area ug daghan na silang na-identify sama sa Guadalupe River, Barangay Sapangdako, Kalunasan ug Buhisan. Gihulagway ni Romarate nga humok ayo ang mga yuta sa naiskutang lugar, hinungdan nga dali ra kaayong mag-landslide. Ang Busay area paingon sa Trans-Central Highway habig sa dakbay sa Sugbo, di kaayo hulga sa landslide kay duna may mga daghang kahoy nga musuyop sa tubig. Siya mga prone kayo sa soil erosion. Galing lang usahay ang tao og naay soil erosion, landslide yung i-mention. That's not landslide, soil erosion lang. Nganong nag-soil erosion kay sa ato ng gingon, wala na yung mga kahoy, wala na yung tanom, humok na, sumo irog mo, kuana kanang murag mga tagat na ang mga gagmayng yuta, mga gagmayng bato, mo nang mo irog siya. Leslie Camnada Vistil, News 5. Nanawagan karon ang mga biktima sa pagkahulpa sa yuta daplin sa sapa sa Barangay Sambag 1 sa Cebu City officials nga hatagan sila og relocation site human nga guba ang ilang mga panimay pasado alas 11 sa buntag kagahapon. Andrea Patenya, Sugin Limi. Pagkahuman sa uwan kagahapon sa buntag, nakabantay ang mga residente dinhi sa Sitio Santa Cruz, Barangay Sambag 1 ug Lagubo ug pag-uyog-uyog. Nagtuo sila nga naglinog na sab. Tungod sa kakuyaw, nigawa sinang Lilibeth sa iyang panimay ug dinhi na niya nasayran nga di linog ang nahitabo kundi paghulpa sa yuta daplin sa sapa. Dali niyang gipagawas ang ilang mga apo kay nagsugod og takilid ang ilang panimay, hinungdan nga partially damaged kini tungod sa panghitabo. Hibaw naman ko ganaing nagdahunog sa bintana. Nagtuo ko nga iring nga nanagan.
Pero murag ni paspas man siya yung kuan ni kalit kog barog. Ni gawas ko kay nagtuo kog linog pod. Mo to pagawas ako man ako nakit-an nga kulpa lang amon chapel. Nagubag yun ang tibuok panimay sa pamilyang Codera ug mato ni Noy Honorio, naglawg siya ang manok ni atong higayuna dihang nabantayan nga inanay nang nibuwag ang riprap sa yuta. Ana mag kilid riya di gawas na yun ko kay kuyawan mo kong din matrap ko. Sus pagbalik na ako. Perting kulbaan naman Way kag butangan sa kulba Abi mo naglinog sama. Abi mo linog kay sumad gud gahapon pa. Daw na ang hila ng upat kasakop sa iyang pamilya ni atong higayuna kay na timing gyud nga white taw sa ilang balay atul sa pagkahugno ni ini. Ang ilan yun kay swerte kay itong pukuhan na kay pagkahuman sa kaning sa mga alas 10:30 ganun may bata diya nga anak mahigdaan sa amo yatod ako sa babaw pagkuhan diya nagatod akong asawa niya wa mabalik. Gawa sa duha ka panimay, nahugno usab ang kapilya ug naguba ang ilang taytayan. Matod sa mga residente, nasayod sila daan nga risgugyod ang ilang pagpuyo din hidapin sa sapa apan nagpabilin sila sud sa pipila ka tuig sanglit wa sila'y laing kabalhinan. Matod pa andam sila nga mamalhin kung mahatagan na og relocation site sa mga opisyales sa Cebu City Hall. Kanang okay ra mo nga ma-relocate mo, just layo-layo. Okay kaayo. Kana mo na among gikuan. Sa bukid-bukid pa okay ra? Basta kay maabot og sakyanan. Okay ra. Kay ba man may illegal settlers mi dire, dili gid mi mosupak og unsay kabubuton sa gobyerno. Basta na abi pon mi kapuy-an. Giapuran na sa mga opisyales sa barangay ug ginagmay nga mga housing materials ang mga biktima aron makatukod og temporaryong payag samtang ang uban mihikling na lang sa ilang mga silingan. Gipanghatagan sa bug-packed meals ang mga biktima samtang mipasalig ang barangay nga patukuran nila og bag-ong taytayan ang dapit apan nihukom sila nga di na pabarugon og balik ang nahugno nga kapilya tungod sa kadelikado sa lokasyon niini. Andrea Patenia, News 5. Kagahapon adlaw unta ipatuman sa Land Transportation Office ang no plate number no run policy. Apan ila kining gipostpone ngadto sa Nobyembre 10 tungod sa daghan pang kakulian. Posible gihapon kining mausab kundi gihapon andam ang LTO alang niini. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa gihapon maplan sa Land Transportation Office ang mga angay andamon alang sa hingpit nga pagpatuman sa no plate number no run policy. Una ni ini ang kadagan pa sa wa paghihapon ma-distribute nga mga plaka sa sakinan tibok nasod. Bisan ini, naguna ang LTO-7 nga dagang plaka nga na-distribute kung itandi sa ubang regional offices. Kinahanglan usab tun-an ang protocol sa pagpatuman sa palisiya aron maminusa ng kahasol nga mamugna ini sa publiko. Enforcement mismo is we need to address issues na magawa during enforcement policy unsay may tabo, unsay kulian o unsay mga pangutana. Gipaningkamutan sa LTO ang komprehensibo nga dialogue sa mga stakeholders aron matagad ang concern o mapangitaan kini og solusyon. Gilikayan sa LTO nga sila unyay basulon sa mga makalapas sa bagong palisiya tungod sab sa tataw nilang mga pagkuwang. So we need to make sure na kani mismo sa among kaugalingon nahibaw ni unsay problema, hibaw ni ang taon pag-address. Bugtong kikabalakan sa LTO ang pagsigig pressure sa Malacañang sa hingpit nga pagpatuman sa no plate number no run policy. Apan wa gyud magpanagana ang LTO og ilang gisigurado nga matarong ang ilang pag-implementar ini. Masaligon hinuon ng LTO nga mosabot og mudupa nila ang Department of Transportation and Communication ngadto sa Malacañang. Ang kanimong gid mo pressure dili mong ginigika sa sekretary na gikan sa Malacañang na manuwa mong gid mo plakang di panghatag na among gid plakang di panghatag na di makita sa daan, no? Ryan Sorote, News 5. Gida sa pribadong tambalanan ng usa ka babaeng traffic enforcer sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Contim human mabanggai og sakyanan pasado alas 7 kaganihang buntag. Gingong nagpalabang og estudyante ang maong traffic enforcer og sa dihang pabalik og palabang nahitabo ang aksidente. Andrea Patanya, Suginlimi.
Kapin tulo ka tuig ng traffic enforcer ang 35 anyos nga biktima kinsa giila nga si Evelyn Suwan. Samtang ang nakadasmag mao ang 62 anyos nga si Zosimo Manggubat nga nagmaneho sa iyang Toyota Avanza. Nakuhaan sa CCTV sa Mandaue City Command Center ang hitabo apan di kini klaro tungod sa kalayo sa camera sa dapit nga nahitabuan. Giingong gikan nagpalabang og tinun-an ang traffic enforcer ug pagbalik niya og labang nadasmagan kini sa gimaneho ni Manggubat. Nabuak ang windshield niini tungod sa kakusog sa impact. Nasayran nga unong katahi ang naangko ni Evelyn sa naw samtang 5 sa u. Matud sa nakadasmag, gikan siya naghatod sa iyang mga apo ug padung na untang mupauli ni atong higayuna. Pag-agi niya sa JP Rizal Street, nilingi siya sa nga side mirror aron mobalhin sa center lane dihang kalit nga milabang si Evelyn mao nga wa kini niya mabantayi. Kalit magtabok tong kuan katong traffic enforcer. Nya ako gikan mo ko sa ubos nga lane ba kanang sa may tulay gani. Pikas nga lane kay gikan ko sa metro. Pag dayon ako sulod sa center nga karsada, nilingi ko diri sa kuan tong likod kon basig na wabay sa sakyanan. Pag kuan ako balik na ko kuan nga alam tong kuan traffic enforcer. Nya wala gid ko na ko mapugni ang kuan kay wa mo ko kita nga pag sulod na ko nga ako kita nga matabok dahil siya ba. Matod sa traffic police, ang driver gyud ang sad-an sa hitabo ug wa sab kini gihimakak ni Manggubat. Ay focus gyud ilang atensyon sa tubangan, dili maglingi. Kini siya na magisipya, kalingi mo. Admitado mo siya nakalingi siya. Sayop ito kay kabangga man ta. Gipaabot pa sa traffic police ang desisyon sa biktima kung pasakaan ba niya kasong reckless imprudence resulting to physical injury si Manggubat. Andam atubangon ni Manggubat ang kaso ug giabagasab niini ang mga balayronon sa ospital. Ang team ug Mandaue City Government sa ilang bahin mipasalig sabog hinabang sa biktima. Well, ang city andam mohatag og hinabang dayon ganina nagistorya mi ang mayor no tanang giingnan ako sa mayor if ever dunay kinahanglanon pasulti dayon aron makahatag dayon ka dito ayuda niya. Giangkon sa pangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team nga risgo gyud kaayo ang trabaho nila nga mga traffic enforcers mao nga kinahanglan sila nga mag-amping pirmi. Gani si Evelyn Suwan mao na ang ikaupat nga traffic enforcer sa team nga nadasmagan samtang nag-duty karong tuiga. Ang kanang enforcer naa gina sa risgo gina nimo no naa karsada magsige kag labang-labang unya unsa ni kanang risgo gina naa gyud kanunay ang risgo nga posible kay banggaan. But then whatever ang driver naa magid nimo ang dakong responsibilidad sa driver kinahanglan kuan ka kanang magbinantayon ka do na kay foresight. So kung nagdasmagan gali na atong enforcer nga nag-uniforme how much more ka ng mga civilian lang no. Samtang gipasigarbo sa mga operators sa Mandaue City Command Center nga dako gyud ug ikatabang ang ilang CCTV camera sa pagsulbad sa mga kaso sa traffic accidents. Sama sa aksidente kagahapon, diin napasok ang motorsiklo ug ang driver niini sa mihunong nga crosswind human mabanggai sa multicab nga wa makabrake. Makita nga naguroy pa ang driver sa ilam kay way kalibutan ang nagmaneho sa crosswind sa hitabo. Naaresto sab ang driver ni ining truck human makuha sa video nga nadasmagan ni ini ug nalatayan ang usa ka water vendor ni adtong Hunyo. Ni adtong Marso, kuha sab sa CCTV ang pagkalagpot ni ining magtiayong nagmotorsiklo human mipadagan bisan ug hapit na ang red light mao nga nabanggaan og SUV. Makapanlibaut balahibo sab ang video ni ining truck nga gimaneho sa hubog nga driver nakalit nga mibangga sa usa ka motor nga nagpaabot sa go signal. Maayo na lang kay nakaambak ang driver ug wa malatayi og apil. Andrea Patenia, News 5. Mibangga sa ambulansya nga dunay ihatod nga mga nakay sa Eversley Child Hospital sa Dakbayan sa Mandaue. Ryan Sorote, Suginlimi. Naghapa nga wa nay kinabuhi kining lalaki dinhi sa highway sa Barangay Hagobiao sa Dakbayan sa Mandaue kaganyang kadlawon. Ang maong lalaki mo'y nagmaneho ining itom nga motorsiklo nga mibangga sa ambulansya sa Barangay Tayud sa lungsod sa Konsolasyon. Nailhan nga si Alain Rosel 14, tagapahaw kan Saga Konsolasyon ang biktima pinagi siyang driver's license.
Nagsugag ang ambulansya ng motorsiklo ug tugod sa kakusog sa impact, puwerteng gubaas sa tubangang bahin sa maong mga sakyanan. Padung muli ko sa Eversley Child Hospital ang ambulansya aron maghatod og nagbati nga mabdos diyang nahitabo ang insidente samtang paingon sa konsolasyon ang motorsiklo sa biktima. Nagsignal light dihang miliko ang driver sa ambulansya nga si Charlie Pipito nga daling gida sa Mandawi District Hospital human makaangkon og samad sa ulo. Samaran sabang tanod nga miuban sa ambulansya. Giveaway mi kay naghatod lang sila pasyente, so ron man gina nato nga mo-giveaway ta. So di padaplin mi pag tanaw na mo pag-abot na mo diri, ano yun siya mong sitwasyon na nakita nga nag-aso na siya ang ambulansya. Wala pagdayog suod na namo ning suod naman mi ngari. Pagdayog suod na namo, paka naman dito pa mi sa sunahan. Wa mo siya mugibil ditso man pabulot mo ngayo. Mura manog ni sugat. Wara maun sa mga nakay ug ang kabanay ni ini. Gitabangan sila sa mga residente doon sa dapit o gidala-dali sa Eversley. Kusog ang dagan o gituho ang nakainom ang driver sa motorsiklo kay ubay-ubay kinig gi-overtaken sa wa pa mahitabo ang insidente. Kusog yung dagan diri. Na sa sinta gid yung dagan gid. Ya 135 ng motor ah. Ya clutching. Ya kana siya nakainom guna siya. Kan guys, 65 na ko akong dagan. Ya lutsan pag yun niya. Mga dagan lang ito, cinta kampin. Nga ako, apit yung matapsingi yun. Pwede yung nakutanga siya. Mo yun nakita, paipot na yung lubot ba. Ano eh. Aso-aso eh. Ito pagkaiguay, patay nga. Ano, anaing upo eh. Ryan Sorote, News 5. Mikabat og kapin 3 billion pesos ang proposed budget sa lalawigan sa Sugbo alang sa sunod tuig. Mas dako ang gipangayo sa buhatan sa gobernador nga misaka og 15% kung ikumpara ni sa budget karong tuiga. King Perez ug Ginlimi. Nasubmit na kagahapon sa Executive Department sa Cebu Provincial Government ang ilang gisugyot nga pondo alang sa sunod tuig. Ana sa kapin 3 bilyones pesos ang proposed budget sa tanang buhatan ubos ni ini. Mas dako ang kinatibok ang budget og 15.6% o kapin 400 milyones pesos kung itandi sa kasamtangang budget karong tuiga. Ang buhatan sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo ang adunay labing dakong gahin suma pa sa proposed annual 2015 budget sa Kapitolyo. Apan giklaro sa budget office head sa Kapitolyo na di kini aging pagpahimo sa gobernador isip pagpangandam ug pagpangamtan niya sa mga Sugboanon alang sa umaabot nga 2016 elections. Ikaduha lang ang pondo sa Development Projects and Activities ug Provincial Health Office sa Provincial Governor's Office nga dunay gipangayong pondo nga kapin 588 million pesos. Ubos sa assistance or subsidy to local government units, dunay laing 75 million pesos nga gipangayo ang buhatan sa gobernador sunod tuig. Mas dako kinig 10 milyones pesos kung itandi karong tuiga. Pasiyon nang mitubag si Governor Junjun Davide ni adtong Lunes sa Provincial Development Council full meeting kung ngano misaka ang budget sa iyang buhatan. And please realize also nga tagang ayon mga mangayo sa governor no in terms of projects. So ato nang ibutan diha. Nasayod si OIC Budget Office Head Danilo Rodas nga ang tuig 2015 mo'y tuig sa di pa ang eleksyon. Apan wa siya nakitang sayop ni ini kay pondo ang Kapitolyo. Dunay 2.3 billion pesos internal revenue allotment ang Kapitolyo, kinigawas pa sa makuhang income gikan sa mga buhis sama sa real property tax ug income generating projects sama sa Cebu South Bus Terminal. Dugang ni Rodas nga masabtan ra kung nganong labing dako ang budget sa gobernador kay mga support groups lang ang mga buhatan sa Executive Department ngadto sa buhatan sa gobernador nga mao ipangu sa Kapitolyo. Di man tingali, kumo lagi nagingon nga og dunay increase atong panudlanan ato maginang gamiton. Makita nato nga ang gobernador magiging mo tanawon. Dako magyug responsibility ang gobernador. Kini mga opisina nato budget, mga support group ra man na sa gobernador. So dili gina makawan nga ang gobernador tagaan ginatag sakto nga budget kay naa man iya ang siya may main actor sa ato ang gobyerno. Kumpiyansa ra sab si Rodas nga maaprubahan ang ilang gisugyot nga budget sa provincial board. Atong gi-prioritize man nga kadako mas lag proposal ni atong kwarta 3 billion naman gyud. Di nagsabot unsa atong priority ni mao na nga once kasi nabot na di okay na sa gobernador wa na problema.
King Perez, News 5. Giminusan ang budget sa siyam ka mga hospital sa lalawigan sa Sugbo alang sa sunod tuig. Sumala sa Provincial Budget Office, mikita na ang mga hospital ugwa na manginahanglan sa daghang pundo. King Perez, Suginlimi. Ikatulo ang Provincial Health Office sa adunay 12 budget alang sa sunod tuig nga naa sa kapin 409 milyones pesos. Matud sa Provincial Health Office Head Dr. Cynthia Hinosulango, kinabag-an sa maong budget alang sa pagpamalit og mga ekipo ug pag-hire og regular medical personnel. The salary is a bit attractive already. So how do we entice them to come over? We make our hospitals equipped so they can go on ahead and practice. Apan giminusan ang iyang gipangayo alang sa mga tambal. Usa ka provincial ordinance nagmando nga ipaagi sa consignment ang medical supply sa Provincial Health Office. It's a very beautiful, a very practical setup. Bisan og misaka ang budget alang sa Provincial Health Office sunod tuig, gipangminusan ang budget sa siyam ka mga public hospitals ubos sa Kapitolyo. Ang Barili District Hospital mao ang adunay 12 nga pagkunhod sa budget nga kapin usa ka milyon pesos. Samtang labing menos og kunhod sa budget ang Bantayan District Hospital nga naalang sa 15,000 pesos. Gipasabot ni Provincial Budget Office Head Danilo Rodas nga giminusan ang budget sa maong mga tambalanan tungod kay aduna na kini maayong kita. Maybe sa hospital na to, magpadayon na itong maayong serbisyo sa hospital, they expectedly mo increase sa datong revenue sa hospital kay manahan naman siguro kung pagpasinti, biskin mo rin pagsimbo, itong mga hospital sa probinsya di ato na lang. It's for Mr. Rodas to answer King, no? Pero as far as between the two of us, no, kami ni Mr. Rodas, he asked me for some details nga nganong ni-increase ang ato ang occupancy rate, nganong ang some hospitals have significantly increased their income. So, mo ito mong giingon na dako kayong factor ani ang atong better service provision. Hinoon mato ni Dr. Hinosulango nga kinahanglan mapasabot sa budget office kung padayon ang himuong pagmeno sa igahin nga mga pondo alang sa operation sa mga tambalanan. So we're on the better path na good King, but then kanang kung correct ba na nga slash, I think there's always a justification behind that. It's not slashing just for the heck of it. Sa pagkakaroon aduna pay tulo ka mga provincial hospitals ug 7 ka mga district hospitals nagiilang level 1 hospital sa DOH. Tinguha sa Provincial Health Office nga mahimong level 2 hospitals o mga tambalanan nga aduna nay mga departamento, ang mga tambalanan sa Bugo, Karkar ug Danao sunod tuig. King Perez, News 5. Sa dakbayan sa Sugbo, mikabat og 18.5 billion pesos ang proposed budget ni Mayor Michael Rama nga iyang gitawag og People's Budget o Barangay-Based Budget. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Adversary had already Masaligon si Mayor Michael Rama nga di laslasan ang iyang gipropose nga budget nga 18.5 billion pesos alang sa sunod tuig. Nang hinaot kini nga makita sa konseho ang iyang katuyuan kung nganong gipangayo niya ang maong budget. Kung ugaling laslasan gyud kini sa konseho, giingong sa marasab nga gilaslasan nila ang panginahanglan sa mga Sugboanon. Nasayran nga gihulagway kini ni Rama nga People's Budget o Barangay-Based Budget. Dili man na akong budget, that's barangay-based budget. Therefore, kung mag-slash sila, ang ilang gislasan, they have hit the jugular vein of the people. And maybe they want the people to be in a sudden shock. Because sa maong budget, naglakip sa prioridad sa mayor ang financial aid ngadto sa kabarangayan ug pagpalambo sa mga income-generating projects. Dugang ni Rama nga gamay ra ang gipangayo niyang budget sa nauna niyang gipangayo kaniadto nga mikabat og 20 bilyones pesos nga gilaslasan ug nahimo nga 10 bilyones pesos. And where will that be? Will it just be left there to be seen and continue the people's bleeding for what they ought to have? When it's there, that is part of the future. And that was the future in 1995. And today is already 2014. This is not the present, which was the future before. So it's about time. And it's really compelling because that's not my budget. That is the people's budget, only submitted by the people's manager. Gisumiter kagahapon ang maong proposed budget. Leslie Caminado Vistil, News 5.
Mayor Michael Rama nakahigayon sa pagyaga-yaga sa iyang labing kaaway sa politika. Matud sa mayor, aduna nay bag-ong negosyo si kanhi Congressman Tomas Osmeña nga pagpasaka og mga kiha batok sa mga opisyal sa Cebu City Hall. 26 ka mga administrative cases gipasaka ni kanhi Congressman Tommy Osmeña batok kang City Treasurer Diwa Cuevas ug City Accountant Mark Rosel Solomon. Ang City Treasurer unang mipadaw og suwatang Osmeña alang sa pagpaningil sa iyang mga unliquidated cash advances. My adversary had already, I wish he already have registered it in the Security and Exchange Commission and the DTI, a new business that he's into and a new undertaking that he wants to become, and that is the Department of Filing Cases. So what is his new? Mga biktima sa linog sa Bohol mihangyo nga maapil og duaw ni Pope Francis karong Enero sunod tuig. Bisan og nakadawat na sa notisyang pagbalibad nang hinaot sila nga mausab pa ang hunahuna sa Santo Papa. Jinky Bargio, Sugin Limay. Usang Archdiocese sa Tagbilaran City sa Bohol nga mipadaog suwat hangyo sa Santo Papa nga duawon sila sa gitakdaan niini nga pagbisita dinhi sa nasod karong Enero sunod tuig. Apan sa pinakauwahing impormasyon, di na kuno mahimong isingit ni Pope Francis sa iyang pagbisita sa nasod ang Bohol nga usasab sa labing naigo sa dakong trahedya. Apan malaumon gihapon karon ang mga bulanon nga basin og mausab pa ang hunahuna sa Santo Papa. Well, we have to respect that and just hope and pray that the Pope's visit will be a big success for the country. So, pag duman siya ng Bohol, double whammy sa amin yun. Sa umaabot nga pagbisita ni Pope Francis, 5 ka mga bulanon ang gitakdang makigsaw sa pagkaon kaniya. Sila maong labing naigo sa linog niadtong Oktubre 15 sa milabay nga tuig. Og pinaagi ining 5 ka tawo, buot ipaabot sa gobernador sa Bohol ang iyang mensahe ngadto sa Santo Papa. Ipaalam sa kanya na mas kinatamaan tayo ng malaking pinsala at our churches are damaged. It has not affected the strength of our faith. Gawas sa Bohol, mihangyo sabang Archdiocese sa Cebu nga lakip nga maduaw ni Pope Francis ang Basilica Minore del Santo Niño. Jinky Bargio, News 5. Kapulisan na nawagan karon sa publiko sa pagdangop sa ilang buhatan ni adtong dunay kasayuran sa pagkidnap o pagpatay sa 6 anyos nga si Ella Joy Pique tulo ka tuig na ang nakalabay. Andrea Patenya, Sugin Limay. Gipasabot ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac nga lisod na ang pagtukod og bag-ong Special Investigation Task Group alang sa pag-imbestigar pagbalik sa kaso ni Ella Joy Pique, ang 6 anyos nga batang gikidnap ug gipatay ni atong Pebrero 8 tuig 2011. Kini human gibasura sa korte ang kasong kidnapping with homicide nga gisangat batok ni Belia Ruby Santos tungod sa kahuyang sa eyewitness account sa usa ka batang testigo nga gipresentar. Matud ni Guilliamac, daghan silang nakatunan gikan sa ilang mga kasaypanan sa pagkupot sa kaso ug usa na niini mao ang pagsiguro nga mas pulido ang ilang himuong investigasyon. Well, akong opinion na no, di naman yung taka organized balik og SITG with regards to Ella Joy Pique case because ang korte man gani dismiss na sa kaso. But for me, I think this is an eye-opener no sa ato ang mga police investigators na kung naangani mga kaso yung inani, it should be thorough, di ba? Para walay reason ang court to dismiss the case. Kay numduman nagawas ni Belia Ruby, laing gibasura sa fiskal ang sumbong batok sa unang gipang dakop nga sila si Karen Estrelon ug Sven Eric Berger. Gihulagway ni Guilliamac ka usa ka eye-opener alang kanila ang mga panghitabo. Lakip sa ilang siguraduon karon, mao nga di magdali-dali sa pag-imbestigar ug di lang magsalig sa mga witnesses kundi lakip na sa mga forensic evidence. I think that is an eye-opener and then nasa taingan na rin yung mga lessons no that we should not rely on witnesses nga huyang and at the same time it should be more on the forensic evidences in the crime scene nga makuha na to. Giangko ni Guilliamac nga lisod alang kanila ang pagkupot sa maong kaso. Yeah, challenging kay ang usa there are 2 sets of suspects no na napresenta, then later on na-dismiss pa ang kaso, so malagi na challenge ni sa mo ang di magdali-dali pagsulbad sa kaso.
Gipahibaw ni ini nga padayon pa nilang gi-review ang kaso ug nanawagan sila sa mga dunay nahibaw ang dugang impormasyon sa pagdangop kanila aron matabangan sila sa paghatag og hustisya alang sa pamilyang Pique. Andrea Patenia, News 5. Wapay kumpirmado kung doon na ba'y nakasud nga Ebola virus victim sa Pilipinas. Ingon man din sa Kabisayan. Apan bisan pa man ini, nangandam ng daan ang Bureau of Quarantine. Jinky Bargyo, Suginlimi. Kini ang mga personal protective equipment nga mas na ilang Ebola hazmat suits nga miabot dinhi sa Sugbo aron mo'y gamiton sa mga doktor ug nurse sa Bureau of Quarantine sa gayon nga dunay suspected case sa Ebola virus nga nakasud sa rehiyon nga sakay sa mga international flights. Gipahibaw ni Dr. Terence Bermejo nga gawa sa thermal scanner ug pag-fill up sa health checklist, hatagan na sablilang matag pasahero ug alert notice labi na kadtong mga health workers nga gikan sa West Africa. Hatagan sila og 21 ka adlaw aron pag-monitor sa kahimtang sa ilang panglawas. Ang magsisigoon ba nga kaasa sa gikan na may mga African nationals nga maabot, or if we take a look at the checklist gikan siya dito, so amo sa i-evaluate ito maayo kung asa siya gikan. Pero mostly mga health workers lagi gid. Dugang ni ini nga gawas sa mga hazmat suits, naka-standby sab ang mga ambulance aron mo'y muhatod unya sa mga pasahero nga suspected cases paingon sa isolation room dinhi sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Gani, may hire na og dugang mga empleyado ang maong buhatan isip augmentation sa airport aron mutabang sa monitoring. Tinguha sab karon sa Bureau of Quarantine nga makig-alayon sa Mactan Cebu International Airport labi na kay bag-o na unya ang mamuno sa tugpahanan duha ka semana gikan karon. Especially in November 1, kung ano sad, change of guards sa airport, ang GMR Megawide will take over. So we'll be also coordinating with them on how to further improve our surveillance enhancement ba sa airport regarding sa threats against Ebola and MERS-CoV. Masaligon si Bermejo nga Ebola virus-free pa ang Rehiyon 7 ug bisan ng tibuok nasod. We're just hoping kuan matigin na mahitabo nga malusutan ta ba kato na mga asymptomatic nga niabot wala ma-detect sa mga camera niya di ito few days after na ikuadas. Jinky Bargyo, News 5. Kapulisan mangayo og tabang gikan sa mga abogado kung unsay angay nga ipasaka nga kaso sa usa ka tawo nga makighilawas og hayop. Andrea Patenia, Suginlimi. Nakugang si Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac sa gi-report sa hepe sa Tabogon Police kabahin sa pagpanglugos og anay sa maong lugar. Mato ni Guilliamac sud sa pipila ka tuig niyang pagserbisyo sa PNP organization, karon pa lang siya nakasugat sa maong talagsaong kaso. Beforehand giingan na sir, ara bay gi-rape di ko mo ba so may gi-rape baboy lagi. Ha? Baboy? Matud pa, doon na nagidudahan ang pulis ug mga lumulupyo sa maong dapit nga suspect sa maong panghitabo, apan lisod kini pa matud-an kay way makatestigo. Mangayo ang kapulisan og legal advice aron magpatabang kung unsaon pagkupot sa maong kaso. I think first time ako ka-receive ani, makonsulta sa ako kay murag na nalibog ko. Samtang gawa sa pagpanamastama sa maong hayop, gitun-an sab sa kapulisan kung mahimo bang pasakaan ang suspect sa sumbong nga trespassing. Kay numduman nga ang insidente sa Tabogon, mauna ang ikaduhang kaso karong buwana kabahin sa pakighilawa sa usa ka hayop. Unang gireklamo ang pagpanglugo sa usa ka hubog nga lalaki ug usa ka iro sa dakbayan sa Mandawi. Andrea Patenia, News 5. Provincial Police Director mipadayag nga kinahanglan og tabang ang kapulisan sa isla sa Camotes sa paggukod sa mga namaligya o gidili nga droga sa maong lugar. Matud ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac nga lisud sulbaron ang problema sa droga sa isla sa Camotes tungod sa kaidla sa mga nagpaluyo niini. Kay hinumduman nga ang Regional Special Operations Group 7 maoy uwahing mi-serve sa mga search warrant sa Barangay Santa Cruz, San Francisco, Camotes ni adtong Domingo. Walay nadakpan sa tulo nga subject sa search warrant apan nasikop ang ilang mga kauban lakip sa dulan 300,000 pesos nga balor sa droga ug mga armas. Mahibaw na kung na ay mga possible nga mga raid coming from other units. So medyo ma-alerto na sila. Kagamay ra man gunang lugar gud sa pantalan pa lang daan mahibaw na ka. Kisay mga nangabot na line. So I think maayos at siguro ang communication sa mga
illegal drug pushers there. But definitely, iglusod sa warrant madakpan lang yapon na sila. Winning ticket sa 655 Grand Lotto draw nga naadunay premyo nga dulan 300 million pesos gikawat. Ang tag-iya sa ticket nga gikawat miliklamo kun ngano nga nang kubra bisan ang ticket adunay pirma niya. Jinky Bargio, Sugin Limi. Kaganiha eksklusibong midangop sa News 5 kining usa ka lalaki nga nagpailang maoy midaog sa 294.6 million pesos nga 655 Grand Lotto draw netong Setyembre 27. Usa siya ka truck driver kinsa nanimpad nga makadaog sa loto gumikan sa kawadon. Ang iyang nadag-an may winning combination nga 08, 42, 35, 11, 17 ug 22. Dinhi sa usa ka lotto outlet sa Pitos, Talamban niya gipalit ang ticket nga gikumpirmar sa mismong tag-iya ini. O nakabantay jud ko na niya nga nagpalit nga diha sa akong outlet mga Sabado sa buntag. Diha gina siyang bataan nagpalit og loto dito sa ako ang outlet sa Pitos. Pagkaugma nibalik na siya mga buntag sa nagnangay og lotto result tapos dilakaw ra sa dayon. Apan sa wadamha, kalit nga nawa ang tiket. Diin duda ni June, gikawat kini sa iyang bayaw ug igsuon. Doon nakakita po ka sa ticket, ano siya nga, tuman ni mama, tiyok na yung tawag. So, wala ko nagwa na to. Ako niya, di man di ko makontento sa akong dughan, kay sakit kayo ba nga, napukumbaba ko nga, pwede lang ba akong kon ang ticket? Yang man, siya nga, wak man ako, wak man na. Sa madya yan tubag, di, adyo ko namugos. After to, balik na po ko, nga nga, mabalik po ko, kung napakaluoy dyo ko. Tungod sa hitabo, midangop siyang abogado ang lotto winner aron formal nga isangat ang reklamo sa buhatan sa Philippine Charity Sweepstakes Office aron kapugnan ang pag-claim sa nadaog nga kantidad. Apan giingon nga kagahapon lang, doon na mi-claim sa premyo. So mo na nga na-surprise lagi ko anong things turned out this way nga kung ano man unta. Among tanaw na hanay naman to namo. It was enough to stop the processing unta if there were any other claimants. Matud ni June, sigurado siya nga siya mao'y tinuod nga tag-iya sa ticket tungod sa iyang pirma sa likod ini. Apan wa sila paminawa sa taga-PCSO. Ang ako na lang ipangita karon ang hostisya na lang. Kung anong ingana man ang reaction nila nga nagkuan nila sa among gingatugapon. Nang anong di man nila tubag ko ng among question, lain may lang itubag about that na mga nang perma lang unta o ilang itubog utarong na-comment lang daw ko kay mo daw sa kong gabilihan. Ang OIC Department Manager for the Visayas sa PCSO miingon nga ang ilang pag-release sa dulan 300 million pesos misubay lang sa ilang palisiya nga the bearer is the winner ug lagmit pa nga wa gyud makadaog si June. Not mistaken, Mr. Rada already submitted the affidavit to Manila. But since it was released, the price was released, it is assumed na the ticket is valid and the ticket does not bear any signatures except for the signature of the claimant. Kung di mahilot ang isyu, nanganti ang kampo ni June nga musangat og kaso sa korte. Jinky Bargio, News 5. Midaog sa third game sa Best of 5 Championship Series ang Southwestern University Cobras batok sa karibal nga University of San Carlos Warriors sa score nga 60-49 kagabi. Naguna na karon sa standing nga 2-1 ang Cobras. Subling mag-abot ang Cobras ug Warriors karong gabi sa Cebu Coliseum alang sa Game 4 nga makita sa Action TV Channel 29. Kung mudaog ang Cobras, sila na ang champion sa Season 14 sa CESAFI. Apan kung makabawi ang Warriors, may tabo ang deciding game sa Domingo.
kato ganina Attorney Georgia mo gingon nga kwarta na naging bato pa. Lagi kung iyahag itong ticket, my God, kasakit ato Glenn. But lagi. It's his word against kaya ang ingon pud sa law, PCSO was the signature of the claimant. So I don't know niya. He claims also that it's his. Namay ni confirm nga siya gyud mo ni palit. That's true, but basin mo pud lagi, but saon ta man eh. Ato dahil ipaibaw, Georgia, nga subay sa pagsud sa PBA season. Kaya ang atong network mo may official network sa PBA. Kundi ang makita din sa Kapatid Network, ang mga duwa sugod karong Lunes makita namin ninyo sa masayo nga oras. Inay alas 5 Glenn, magsugod na taog alas 3:45 sa hapon ngadto sa alas 4:15 matag hapon. Ug iniguman ini musumpay dayon ang PBA Games. Sayo na nato nga magsugod. Sayo na kayo. So I hope makatanaw gyapon atong viewers. Atong awagon atong mga kaigsuuna no nga ang atong news labas gihapon kay nga atong mga reporters ug unsay pangitabuso sa kaadlaw masigo gyud na siya gyud sa kanang marag 30 minutos nga pagbalita no. We will give our best to still give kanang the most comprehensive news as we promise our viewers. Unya makita sad ang atong balita sa atong YouTube nga account. Yes. Action Bisaya. Is that Action Bisaya? Cebu Kapatid. Cebu Kapatid, I'm sorry. Kada adlaw, kada human sa atong balita, mugawas gina siya sa Cebu Kapatid nga channel o ang atong Facebook. Yes, yes. Cebu Kapatid gihapon. Cebu Kapatid gihapon. So if you missed the 3:45 show because of the PBA Games, you can also watch us sa Facebook and the YouTube channel. So usbo na to, Attorney Georgia, alas 3:45 na ta. Hangtod alas 4:15. Hangtod alas 4:15. Unya doon na sa tay balita sa buntag kanang ilang ni Andrea Patenya ug ni Dennis Tanok. Alas 7 na nga diri sa ngadto sa alas 7:30 no. Unya ganinang buntag nag-guest ko ni atong kapatid Titus Borromeo ug ni Attorney Omar Ridula sa ilang programa alas 6 ngadto sa alas 7. Good morning Cebu. Good morning Cebu. Mo-guest po niya ako kuyog one time. Ikaw na mo next next guest. time. Kaya ko doon na kay angay nga i-komentaryo. Sa sunod na lang. Sa sunod na mo guest ko sa radio. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soto. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Ug Attorney Georgia sa sunod semana alas 3:45. Bisan asa bisan kanusa kapatid kay di lang kutob sa balita. Action!